Aron pagtubag sa mga panginahanglan sa panglawas sa katawhan sa mga igsuuntang kabus, ang Team Asinso ang padayon sa ilang pagtabang. Si Congressman Ando Wominal ang padayon nga nagtabang dinhi sa 2nd District ning Lalawigan sa Misamis Occidental ug dili pa lang dugay mi-turnover kini sa chiki sa mga partner niini nga mga hospital kauban sa representante sa Department of Health Region 10 nga didto kini gipahigayon sa Pavilion Hotel ning Dakbayan. Ang Mars Medical Center adunay gigahin nga pundo nga 50 million pesos. Ang Pitt Hospital gigahinan kini og pundo nga 25 million pesos ug ang St. Joseph Hospital adunay 24 million pesos. Gumikan sa kadaghan sa mga pasyente sa ospital ug sa kamahal sa bayronon, ang Team Asinso naghatag og zero balance sa mga hospital bill. Ubos usab sa paningkamot ni Congressman Ando Wominal uban sa pag-abag ni Governor Henry Wominal ug ni Mayor Andy Wominal Jr. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Panag sa Dakbayan.